Mga yam-yam kini alang sa mga pang-imbitar sa okasyon. Ang atong tubag, kaon ra, ayaw og daghang istorya. Uyamot maluluyon nga kapalaran, unta kining mga laon, makahuna-huna nga kaon ilang giadto, dili pang asyoso ang atong tubag. Kaon ra, ayaw og daghang istorya na ay mga tawo kung imong imbitaron og punsyon ang imong tibuok balay sulburon. Unya magsigi og suggest og unsay angayan og dapat nimong buhaton. Buot-buot man ka. Close ta? Saman, mukaon ka or papaulion ta ka. Ang atong tubag, kaon ra diha, ayaw nagdaghang istorya. Naapoy imbitaron magbagulbol ug walay litsyon. Sa pa, ngano ka, o ganahan kag litsyon ni amot unta ka. Kabaga ba ang atong tubag? Kaon ra diha, ayaw og daghang istorya na ay mga bisita nga magpa-espesyal gyud, mga walay puangod daw himuon kagiyaya sa imong kaugalingon nga okasyon. Lami kaayong pangdagpason ang atong tubag. Kaon ra, ayaw og daghang istorya. Diha po'y kausa nga gayaw-yaw kay kuno ang spaghetti pirting luspara. Huy, ignorante ka, dili na spaghetti, butula ka. Luspad yun na kay carbonara, gadanghag lamang ka ang atong tubag. Kaon ra diha, ayaw og daghang istorya. Naapoy bisita nga magbuot-buot unsay imong ibutang sa lamisa, kay kuno birthday, kay kuno kasal ni, dapat kanigyud ang nakahilera, okay ra na og daghan tag kwarta ug mawala magpakanaag yun ay ta, bahalag munas-munas ginhawa para malipay ra ka. Wow, buot-buot pa more. Ang atong tubag, kaon ra diha, ayaw og daghang istorya. Sa panahon karon, daghan kaayong bisitang mga walay batasan. Wala pagali na human ang pagkaon, nangayo na daan og sudan puloston. Halaoy, sa pamatasan pagbaton ang atong tubag, kaon ra diha, ayaw og daghang istorya. Sa daghang higayon, labi nagkasal ang okasyon, sa misa wala ni tambong, maupagod ang maguna sa reception. Igo rang ni kaon, nawala pudayon. Mga walay respeto, mga walay batasan, dili gud lamang humanon ang program, wala gud lamang nananghid, makatagam ang atong tubag. Kaon ra diha, ayaw og daghang istorya. Kadaghanan sa mga tawo, dili kasabot sa sitwasyon. Labi nagdako-dako ang imong okasyon, nya og dili nimo imbitaron, mamalikas dayon. Timani, miskan pagparyente, miskan pagsilingan, dili na dinalo kay usahay ang lihitimong pamilya gayud ang unahon. Munang kinahanglan sa pamatasan, ikaw magbaton. Ang atong tubag, kaon ra diha, ayaw og daghang istorya. Naapoy imbitaron, kabalong formal ang okasyon. Halaoy, kung wala ka kapangandam, ayaw rag tambong. Ang atong tubag, kaon ra diha, ayaw og daghang istorya. Mga tawong imbitaron, dayong magdala og daghan kaayong palakanon, nya ganahan nga siya gayud ang unang akataron asikasuhon. Hoy, di ba ikaw ray giimbita? Nganong gabit-bit man kag pirting daghana? Mupay pakanon, mupay mag-inang gulon. Ang atong tubag, kaon ra diha, ayaw og daghang istorya. Usahay dili malikayan sa mga okasyon, labi nagdinag ko ang punsyon, naagud kay parinti og igsuon nga tig pakaron ingnon.
kung kinsa pay walay ikatabang, mao pay kusog mubara sa imong okasyon nga gipangandaman ang atong tubag. Kaon ra diha, ayaw og daghang istorya, panapos nga yamyam sa tanang okasyon nga imong tambungan sa kanunay pagbaton og maayong pamatasan, ginagmay man o dinagko, kana ilang giplanuhan og gipangandaman. Ayaw panaway ug ayaw panghilabot kay wala ka kabalo, mauragod intawon ang makaya. Ayaw himua ang imong kaugalingon nga mamahimong sinugdanan sa kapakyasan sa ilang gipaningkamutan nga pagpangandam. Ang atong tubag, kaon ra diha, ayaw og daghang istorya.